Ang Ginoo mana kaninyo. Ang pagsangyaw sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus bingon ngadto sa mga Hudiyo, ang akong amahan nagbuhat hangtod karon ug ako usab nagbuhat. Tungod ni ini misamot hinuon ang tinguha sa mga kadakuan sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya, sanglit dili lamang kay gilapas niya ang balaod sa adlang ipapahulay, kundi miingon pagayud siya nga ang Dios iyang amahan ug sa ingon niini gipakasama niya ang iyang kaugalingon sa Dios. Busa mitubag sa Jesus kanina, sultihan ko kamo, ang anak walay mahimo sa iyang kaugalingon. Nagbuhat lamang siya sa nakita niya nga gibuhat sa iyang amahan. Ang gibuhat sa amahan, gibuhat usab sa anak, kaya ang amahan nahigugma sa anak ug nagpakita ngadto sa anak sa tanan nga iyang gibuhat. Ug ipakita pagayod kaniya sa amahan ang mga butang nga labi pang kahibulongan kay niini. Ug mahibulong kamong tanan. Kay ingon nga banhawon sa amahan ang mga patay ug hatagag kinabuhi, banhawon usab sa anak ug hatagag kinabuhi ang buot niyang banhawon. Ang amahan dili maghukom kang bisan kinsa, kay gihatag niya sa iyang anak ang hingpit nga katungod sa paghukom, aron ang tanan magpasidungog sa anak, ingon nga sila nagpasidungog sa amahan. Ang dili magpasidungog sa anak, dili usab magpasidungog sa amahan nga nagpadala kaniya. Sultihan ko kamo, ang mamati sa akong gisulti o mutuo kaniya nga nagpadala kanako may kinabuhing dayon. Siya dili silutan kay nakalatas naman siya gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Sultihan ko kamo taliabot ang panahon o kini miabot na ngang mga patay makabati sa tingog sa anak sa Dios ug mabuhi ang magpatalinghog niini. Ingon nga ang amahan mao ang tinubdan sa kinabuhi, gihimo usab niya ang iyang anak nga tinubdan sa kinabuhi. Ug iyang gihatagan ang anak sa katungod sa pagsilot kay siya mauman ang anak sa tawo. Ayaw kamo kahibulong niini kay moabot ang panahon nga makadungog sa iyang tingog ang tanang mga patay nga naa sa mga lubnganan ug manggula sila sa ilang lubong. Katong maayog binuhatan mabanhaw ug mabuhi ug katong daotag binuhatan mabanhaw apan silutan. Wala ako'y mahimo sa akong kaugalingon. Maghukom lamang ako sumala sa isulti sa Dios kanako. Busa ang akong hukumatarong, kay wala man ako magtinguha pagbuhat sa akong kabubuton, kundi sa kabubuton sa nagpadala kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Binatay ko mga igsuon ni Hesukristo, kamo nga kanunay magsimbahan, nakabantay kamo, nga basta gani hapit og taliabot na ang Semana Santa, ang mga asoy sa ebanghelyo nga pagabasahon gikan ni sa ebanghelyo ni San Juan nga naghisgot kabahin sa pagpakiglang tugi, pagpakig-ergo ni Hesus ngadto sa mga kadaguan sa mga Hudiyo. Mo ginay pattern, no? Sukad kagahapon, aging adlaw karong semanaha, nakiglang tugi si Hesus sa mga kadaguan sa mga Hudiyo. Kunang ebanghelyo ni mong adlaw, nagpahinumdom kanato sa gitawag og the closeness and intimacy of Jesus with His Father. Ug mutan-aw ta sa tong kaugalingong kasinatian kita nga mga tao. Matag karon og unya, latas sa kapanhunan, naay mga tao nga suod sa atong kinabuhi, di ba? There are people who happen to be close to us, intimate with us, and in such a way that they would become part and parcel of our life. Unsa may mahitabo o karon sa katawo masuod nimo? Primero, ang usa ka tawo nga masuod nimo, makahibaw na sa mga sekreto sa imong kinabuhi. Kay imo man natug-anan, di ba? Makahibaw na sa mga butang nga wa mahibaw-i sa ubang mga tao. Kay ikaw ray gitug-anan ni ana.
Tingali og suod nimo na tawhan na makahibaw na kinsay imong mga uyab sa una nga wa mahibaw sa ubang mga tao. Close man. Tingali og naisuod nimo nga tao kahibaw siya unsay imong mga sa una or mga bikil sa imong kinabuhi nga kamuran duha ang nahibaw. Mo na isuod. Og suod nimo ng tawhana kahibaw siya sa imong mga problema og suliran nga mamahimong wa nimo itug-an sa ubang mga tao. Mao bitaw usahay nga anha ta muduol og mamaylo ta kwarta, natay problema, natay bayronon sa mga tawo nga suod nato. Ngano man ang mga tawo nga suod nato mo man dali nato maduol. Sa ebanghelyo karon makita usab nato ang closeness ni Jesus ngadto sa iyang amahan. Ingon din sultihan ko kamo ang anak walay mahimo sa iyang kaugalingon. Nagbuhat lamang siya sa nakita nga gibuhat sa iyang amahan. Ang gibuhat sa amahan, gibuhat usab sa anak, kaya ang amahan nagpakita sa iyang paghigugma ngadto sa anak, maingon nga ang anak nahigugma sa amahan. Ang panagsuod ni Jesus ug ang Dios nga amahan. Gipamatuod ni Jesus sa ebanghelyo karon nga wa jamoy buhat ni Jesus nga wala aprobe sa amahan. Wala po'y kabubuton sa amahan nga gisupat ni Jesus. Ngano man, suod man sila. Ang ilang panagsuod, isip amahan o isip anak. O sa gilapdan nga pamaagi ang panagsuod sa tulog ka personas sa Santissima Trinidad. Ihemplo sa atong mga relasyon o panagsuod sa kinabuhi. Karon, sa atong kinabuhi, kung naatay mga tao nga giisip na itong suod, close to us, mas piskay og ato pong himuong suod ang Ginoo. Di garantiya nga ginimbahon ka, sige kag rosaryo, sige kag ampo o mga pangajion, usahay o pari ko nga sige kog misa kada adlaw, dili garantiya nga automatic atong panagsuod sa Dios. Ang panagsuod nato diha sa Ginoo makita na kung giunsa nato pagdawat ang Ginoo sa atong kinabuhi. Kung gidawat nato ang Ginoo nga God and Savior in our life, then we become close to Jesus. We become close to God. Muna'y problema sa kinabuhi nato. Og daghan tag best friend sa kalibutan, daghan tag BFF sa kalibutan, pero dili na to best friend ang Ginoo. Mo na problema o daghan tag suod kay barkadista sa kalibutan, pero di na to barkada ang Ginoo. Mo na problema usahay nga daghan tag nailhan kay politiko ta, daghan tag nailhan kay daghan tag pundok kay apilan, pero wa ta kailha og Ginoo. Ang Ginoong Hesus nagmatuod nato nga kung gusto kita nga maduol sa Dios, suura ang Dios. Stay close to God. Make Jesus, make God a close friend of yours. Amiguha og suura ang Ginoo. Aron ang imong kinabuhi, mahimong apil sa kinabuhi sa Ginoo, ug ang kinabuhi sa Ginoo, mahimong tipik og apil sa atong kinabuhi. Amen.